Bagong ugmat, bagong bugas, bagong turok, bagong salingsing, bagong sitla, bagong adlaw, DYCM. DYCM 1152 Cebu Province right now, broadcasting at the four corners of the globe through www.dycmcebu.com. Oras sa DYCM Bogo, alas 6 en punto. Sa Diyos ato nga palabiho.
Higala, kumusta ug maayong gabi kanyong tanan? Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is a Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is a Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Sa gihapon Ginoo, pagadayon kami nga nagadaig ug nagpasalamat kanimo niining kahigayunan Ginoo nga padayon pa nga ikasugid sa kahanginan ang mga binhi sa kamatuoran. Tuguti nga ikaw magapanalangin niini nga programa, kini nga estasyon imo sab kini nga panalanginan Ginoo. Nga unta mahimo kini nga epektibo nga instrumento sa pagpasabot o pagpaila sa kamatuoran ug ang mga nagapamati imong pagagiyahan ug pagalamdagan ang ilang mga hunahuna nga pinaagi sa imong pulong Ginoo sila makahimo unta sa pagsunod sa pagpangalaga diha kanimo. Nining taknaa Ginoo kung duna man usay mga tawo nga naa sa ilang mga puloy-anan nga adunay mga sakit, adunay mga balatian sa nagkalain-lain nga mga diferensya sa panglawas. Kami naghangyo nimo nga unta sila imong ayuhon. Sa unang mga panahon Ginoo, nakita gyud ang prueba sa imong pagkagamhanan, diin ikaw nagapakita og mga milagro imong gipang-ayo ang tanang nagkalain-lain nga mga klase sa mga sakit. Ikaw ang Dios nga walay pagkausab ni pagkabalhin. Tuguti Ginoo nga unta ang mga nagapaminaw ron nga naas ilang puloy-anan nga mga masakiton. Imo sila Ginoong pagaayuhon, milagruhi sila nga unta mamaayo sa ilang mga balatian, sa ilang sakit, ug unya sila Ginoo makahimos pagbag-o ug pag-usab sa ilang mga kinabuhi aron sa pagsunod diha kanimo. Daghang salamat sa imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pag-ampo. Kining tanan among tuuhan ug lauman nga madawat tungod lang kang Kristong matuod nga Dios nga amo nga manluluwas. Amen. Well, mga higala, sa makausapa, welcome dinis atong programa. Jesus is a Hope. Bosa bisan diing dapita dinhis Pilipinas nga naggiabot ning atong programa ug ngadto na sa nagkalain-laing mga nasod sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Maayong gabi ug maayong hapon ug welcome kaninyong tanan. Well, sa gihapon higala sama sa ato nga naandan, no? Sa dili pa ta muadto sa pinaka main portion sa ato nga programa, ato sa aning ibanan og pipila ka mga text dinhi sa ato nga cellphone. Pipila lang kay og hotdon tani unsaon ta man paghurot man gamay ra man ta og oras, no? Well, atensyon diha Miss Nancy Ursal, kining imong gi-text pamati ilang kay ako ning i-discuss sa kanana ang kahanginan kay aron nga dili lang ikaw ang matunghayan o mahayagan bahin ini kundi alang sa tanang mga naminaw, lalo na sa mga nabiktima sa ilang mga pagsabot mahitungod ni ining gihisgutan sa Marcos City 18 o 19. Thank you so much Miss Nancy Ursal diha sa Bakhawan, Daan, Bantayan. Well, ato ning basahon, wa gyud na sila'y dag-anan, sir. Kay kamo gud diha kanunay naggunit ug nagbasag Biblia, unya sila ang basahon pirmi ang cellphone ra. Unya unsa may ilang padaog ni ana, sir? Pauli na lang gid sa supalpal. Daghang salamat sa pagbasa, sir. Si Buboy di ini. Okay, daghang salamat Brother Buboy sa inyong pagtagad nining atong programa. Ang Ezekiel ko ni naduhan ni ako ning kuanon ha. Maayong buntag ninyo tanan diha, sir. Para sa nangutana ang adlaw nga igpapahulay timaa na sa Ginoo. Ezekiel 20:12 ug 20.
ang Domingo dili na igpapahulay alang sa Ginoo kay balaod na sa tao. Ang Domingo unang adlaw na sa semana, dili na ikapito. Agikan ni kang Brother Arnel pikit-pikit. Bullseye kayo, Brother Arnel. Ang imong contribution dire alang sa kasayuran sa tanan si Brother Arnel, pikit-pikit na anis sa Biatinggo Old Sagay nagkuan puyo sa Escalante unya. Di panidugay kay membro man ni siya Pentecostal sa Mount Zion. Apan salamat sa Ginoo nga gitawag siya sa taas pang angkat sa pagpangalagad unya karon mauna ni ang iyang kanindot sa iyang mga contribution. Maayong gabiin niyo diha, Brother Arnel. Ang niapay usan niya ka text, ang Ezekiel 46:1 sa unom kaadlaw sirado na alang sa pagtrabaho. Og apil na ang Domingo gisirad-an kay unang adlaw na sa semana unya diha ka mosimba. Gikan gapon to kang Brother Arnel. Sir, duna lang ko pangutana ni, so dili usa nato ni dili usa nato ni tagag atensyon kani ay pangutana nga mura ba og ingnon ta gipaluap ang atong gisgutan about baptism. Nga mahitungod sa the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost, no? Okay. Kuya, ang background music kusugra. Agi kani kang Miss Milani Perez katuning kagabi. Si Brother Libby po naka-receive man sa tug ko ang pugod text gabi medyo kusug-kusugra gid ang background sa music. Okay, maayong buntag Brad, mauba, salamat kaayong maglisod man gud ko pagpasabot nila kay gamay pa lang akong namahuan, maingon man sila nga pagkatao ni Ginoong Hesukristo nahinluan na tanan mananap maong nangayo kog teksto kini laging mga BIBI sa mga iglesia ni Kristo. Okay, sa kalubian liti di ani kinsa ba ni si kuani kini niyang si Brother kinsa ni si Mark Bato, no? Okay, Brad, pamatii lang unya kay ako ning i-discuss unya i-take note lang unya kining puntuha mo text ra ko kay magkahawid ra mo ni Miss Nancy Ursal, no? Sa kinini ang inyuhang buot mahibaluan. So, Brad, diha sa kalubian, salamat kayo sa inyong pagpaminaw mo text ra unya kunimo. Mayong gabi, Brad John, mangutana unta ko kinini ang kang kuan ni kang Mike, yes, Mike sa taga Villanueva, Calubian, Leyte. So may gabi na lang diha sa Villanueva, Calubian, Leyte, no? Miss na gid nako na diha da kay for how many times nga nakabisita ko diha. Good evening mga Brad, naminaw na sad mi diri sa Anislagan sa inyong gisaysay sa pulong sa Dios. Nindot kaayo paminawon, ako si Lisa de la Rama. So maayong gabi ini mo diha Sterlisa, salamat sa iyong pagpaminaw unya. Maayong gabi na lang tanan din ha nila ni Sister Emily Lagarisa na ko'y mga trumpa mo din ha nya si Brother Inson Lagarisa unya si Ma'am Ruth Lagarisa, si Ma'am Chinchin Lagarisa, si Brother Boy Lagarisa uban ni Pastor Tapaya ug sa tanan na lang naminaw diha. Maayong gabi sa inyo din ha. Ayong gabi ninyo pare John o pare Libe, pare ni mihilig ni. Okay ra na, sige simba, sige pud og kaon og baboy. Pero magpamember lang sa St. Peter para lungon. Kay mamatay man jud na inig ka high blood nimo. Hayahay kaayo si pare Bisin. Magkasabot sila si Mrs. nimo. Pare Basin di ani si pare hayahay kayo si pare Basin, no? Magkasabot sila ni Mrs. nimo pare nimi ni. Salamat sa imong contribution pre. Okay, ato paning basahon ug mauhon gyud na sir nga ila ginang nuntan ng mga bahina nga gihuna-huna nila nga mutupong adtong mga apostoles. Sakto to ang imong giingon nga pilay ilang sinultihan makamahuan unya pilay ilang milagro nga nahimo. Tuy-tuy gining tao sir, no? Nagbasa na sa Biblia pero di pagid samton. Salamat sir si Matmat ni. Okay, daghang salamat Brother Matmat, no? Patay basa ako ni okay.
Ako na lang pangtanam gihapon ni. Well, mga igala, ako na lang ning atrasan kay aron matagaan dayon nato ni og atensyon ning pangutana. Pastor, sa dili pa si Brother Libby magaiban og text message sa iyang nga cellphone, please ko og liili usa diha kay di na gikan ng atong mga viewers kay og ma-load na mo ko magud na siya mo reload magud og ko na gyud. Nanawa ko palihog da ay itanaw ra ko diha palihog Pastor Abi. Okay, salamat Brother Jono. Nya may gabi des tong mga higala og suking tigpaminaw nga nabot sa tong Sibya karon pinaagi sa radio ug ingon man sa ato nga Facebook live no. Nya dinhi karon sa ato nga screen atong nakita dinhi ato ning pagabasahon diha karon sila si Angelic Melanie Montero. Ang ihang message, good evening Kuya John, Kuya Libby and Pastor Joel og sa tanang nagpamati. God bless. Kana si Angelic May Montero, kuana siya taga-Kagnukot na Bilyabal Leyte. Niya diya sab si Sister Silsa Tirana Leyte. Ang ihang message, good evening to all listening from Placer. Okay. Mora na Leyte ang apelyido na Tuwas, Leyte, di na Masbate. lugar to as Placer, Masbate. Diya sab si Jeric Pastor Robas. Ang iyang message, mayong gabi diha ninyo Pastor og sa tanan nga naminaw ug nagtan-aw sa inyong programa. God bless. Listening from Mambahaw. Nga kuana Bilyabag gyapon na Kagnukot Mambahaw. Sa pagkakaroon, mao pa ni ang ato ang nakita dinhi sa ato ang screen unya katong mga nag-view nga wala nag-message ato lang tong idungan unya sa pagtubag sa pangutana ato lang nato basahon no. Sa pagkakaroon akong ibalik ang panahon diha ni Maberjon. Okay, salamat Pastor. Sa di pas Brother Libby ni usa akong i-insert nga nagsulod ron kay mura manig nagdali. Sir, maayo nga gabi da sa inyo. Tugay na gid kami nga nagapamati sa sini nga programa sa radyo kag nami gid pamation sang inyo nga programa basta Biblia na ang pag-uyatan ninyo da. Mamangkot gid man ko sir tani sa baton mo gid ini dayon. Okay. Kinsa ni si G-Boy. Okay, G-Boy. Hindi ko ini masabat subong kay may ara na gid ako ya ginatiksan gabi nga ang iya nga pamangkot akon nga amon nga sabaton subong kag mahimo kami di nga butigon sang amon iban nga listener kung hindi namon pag sundon ang amon nga ginsiling may ginatiksan na gidya kagabi kag sang ganina sang aga ginatiksan ko gidya nga ang iya nga text sabaton ini sa karon nga gabi ang ginsiling mo di tani sabaton mo ini dayon. Hindi gid kuya kapasalig nga paglambot di sang inyong mga pamangkot masabat gid an ina dayon namon labi na kung may ara na gid kami matiksan nga ang ila pamangkot sa baton. Maayo kung waay pa kami natiksan nga sa baton ang ilang pamangkot pag nag-insert ang inyong pamangkot waay kami natiksan siguro pwede ina diha kay agud nga hindi kami maglabas nga mga butigon gid. Salamat Brother G-Boy sang imo nga gusto nga mabalaan di kag tani makapailog ka sang amon diri kay ari kadamo gid sini nag-abot-abot ini ang mga pamalangkutanon halin sa iban-iban nga mga duog kag tani maintindihan nyo kami di. Salamat gid Brother G-Boy sang inyo pagpaminaw sang aton nga programa. Okay Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So mayong gabi sa atong tanan nga mga pinalanggan tig paminaw kutob sa naabot sa atong broadcast karon. Atong tanan nga mga viewers. So niya tay basahon nga pipila ka mga messages. Mayong gabi nimo Sir Libby, Sir John, naminaw mi karon. Silang Benedicto, Oli, Bronzo, Raul, Mago. Salamat Sir Libs. Si Junjun, si Janjan ni Junjun ni sir sa Tabugon suking tigpaminawan nimo. Okay. Salamat sa tanan taga Tabugon nga nagsunod ning atong programa karon. Anya ang number ni kang Mark John man ni taytayan taga Tabugon sur ni siya. Pero taytayan. ko ani usahay magod magbaro-baro maguni og mga cellphone Brother Libby. Ingon ana. Okay, mayong gabi, Brad. Naminaw na pod mi dire sa Kabintan. Si Jard ni. Salamat, Brother Jard, no?
Okay, dito magdugay higala kay itong panahon paspas kay mudagan akong ibalik ang panahon kang Brother John. Okay, dagang salamat Brother Lebo. Well, adto ta mga higala sa pangutana nga medyo paluap na lang ni mura bag ride unan o gisakyan nag-ato nga gidiscuss for how many nights may tungod sa baptism, no? Nga gikan to sa kang Brother Dulping diha sa Kapinyahan, Bilyabal Liti, unya nasaw-saw na lang ni siya. Pila ka bisis ato ni nga gitagaan og atensyon. And hoping nga si Brother Dulping until now naminaw kay wa naman makatext, wa na pod makatawag. So Brother Dulping, you are very welcome din sa atong programa. Well, ato ning tan-aw ning gipalo up, no? Sir, good morning. Sir, good morning. Naminaw ko ninyo kagabi bahin sa bautismo sa tubig. Klaro og tin-aw kayo ang inyong explanation. Masabtan gyud sa namati. Doon na lang ko'y ipangutana, sir. Kamu bang tanan, lalaki o babae, diha sa inyong pundok, nga nabautismuhan sa tubig, nakadawat na sa Espiritu Santo? Unya, sir, ngano lagi, wa may nagbanhaw og patay sa inyo? Walay nagpalakaw og bakul? Salamat, sir. Si Abner Duray ni sa Negros. Okay, daghang salamat, Brother Abner. Kanana ang Duray. No? Mayong gabi na lang dias tanan taga Negros. Nila ni Brother Larry taga Nili, nila ni Brother Basyang taga Nili, ug ni Brother Mudam Flores. No, may gabi yung tanan din na. Well, akong kuani, ang akong balikan ni, ang kuan diri ni Brother Abner Duray. No? Sir, good morning. Kay nag-text magun ni siya anang buntag, no? Sir, good morning. Naminaw ko ninyo kagabi bahin sa bautismo sa tubig. Klaro, og tin-aw kaayo ang inyong explanation. Masabtan gyud sa namati. Doon na lang ko'y ipangutana, sir. Kamu bang tanan lalaking ug babae diha sa inyong pundok nga nabautismuhan sa tubig nakadawat na sa Espiritu Santo? Unya, sir, ngano lagi wa may nagbanhaw og patay sa inyo? Walay nagpalakaw og bakol? Salamat, sir. Si Abner Duray ni sa Negros. Okay, doon na patusay nangutana sa ani kang Brother Francisco Rogelio. So, Brother Francisco, kuana na lang, makawit na lang ni ang imong pangutana. Gitext ako man kang gitagaag partial nga tubag o pagpasabot sa true text, unya pamatiin na lang karon, no? Mahitungod nining pangutana ni Abner Duray, no? Ang iyang pangutana, kamong tanan diha sa inyong pundok nga nabautismuhan sa tubig, nakadawat na ba sa Espiritu Santo? Unya, wa man lagi sa inyo dihay nagbanhaw og patay, way nagpalakaw og mga bakul, ha? Mauni ang butang nga gi-claim ang ni Abner Duray, nganong walay nagbanhaw og patay, nganong walay nagpalakaw og bakol. Dagang salamat, Brother Abner Duray, sa imong pangutana nga nag-abot diri. Well, ako ning largohon, Brother Abner Duray, sa tanang mga membro sa Seventh-day Adventist, kay mo man imog yung gi-claim yun, gi-mention, pangutana, lalaki o babae nga nabautismuhan diha sa tubig, nakadawat na sa bautismo sa ngalan sa Espiritu Santo. Nakuha ni mong punto, Brother Abner Duray, akong balikon. Ang tanan nga mga membro sa Seventh-day Adventist nga nabautismuha ang lalaki o babae nga nabautismuhan sa tubig, nakadawat na sa bautismo sa ngalan sa Espiritu Santo. You got the point? Nga naman, mismo ang atong Ginoong Hesukristo, pila naman gipasabot man gyud nato nini ang bahin ining bautismo sa tubig. Bitaw ni si Noy Flor og dihito dihas Maya, mo kuan ni siya mo bagulbol ni manam nagtubag nilang June. May gani kay mo awat-awat pus nang meeting. Kumusta diha ni Daitorami diha nila ni TC og ni Jimma diha. Well, ato kuno ning tan-aw ni kung unsa ni ang gipamulong sa atong Ginoong Hesukristo. Akong ipaklaro, kay mo man pangutana ni Abner Duray diha sa Negros.
ang tanang mga miyembro sa Seventh-day Adventist Church, lalaki o babae, nga nabautismuhan sa tubig, nabautismuhan na sa ngalan sa Espiritu Santo. Nakadawat na sa bautismo, nakadawat na sa bautismo sa ngalan sa Espiritu Santo. Ano man? Kung atong basaho dinis Mateo 28:18 ngadto na sa 20, ato ra gud ning klarohon, og si Jesus miduol og miingon kanila, kanako gihatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Busa panglakaw kamo ug himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagbautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Timan nga ang ibautismo sa tao ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Asa ug diin siya bautismuhan didto sa tubig. Busa ang tanang miyembro sa Seventh-day Adventist Church, lalaki ug babae nga nabautismuhan didto sa tubig, kini sila nakadawat na sa bautismo sa Espiritu Santo. Nga naman, nag-ingon, busa panglakaw kamo himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran nga magpangbautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Unsay ibautismo? Ngalan sa Amahan, sa Anak ug Espiritu Santo. Asa bautismuhi, diin bautismuhi didto sa tubig. Pero kinsa man mga unsa may klase niining mga tao nga pagabautismuhan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Pamatii ang Mateo 28:20 kay akong basahon nagingon. Muni ang pamatii gyud ninyo mataglusok sa mga pulong. Nagingon niya nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo, og tan-awa ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Akong klarohon, akong balikon sa pagbasa, basig duna sa inyo daywa kay makaklaro kung kinsa maning tawhana, unsa maning mga tawhanaa nga bautismuhan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Akong balikan pagbasa ang Mateo 28:20 nagingon nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo, ug tan-awa ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Kinsa kining pagabautismuhan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo? Ang tao nga natudluan sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Maunang klasiha sa tao nga pagabautismuhan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang labing dimalas mao nga ilang gisunod kining klasiha sa pagtudlo ni Kristo nga bautismuhan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Gisunod nila ni. Apan ang wa nila sunda kay ang ilang gibautismuhan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang wa nila sunda nga wa nila tudloi sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Sa laktod pagkasulti ang ilang gihimo half lie, half truth. Unsa maning half lie o half truth? Para sa mga bata, ang katunga bakak, ang katunga unsa man kamatuoran, kay ang pagbautismo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug Espiritu Santo sugo na ni Kristo. Pero ang bautismuhan kadto gyud ang unsa man kadtong natudluan sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Karon, ang tanang lalakig babae, membro sa Seventh-day Adventist, nabautismuhan na sa ngalan sa Espiritu Santo, pero dili tanan nga nabautismuhan sa lalakig babae sa Seventh-day Adventist nga nakadawat sa gasa sa Espiritu Santo. Nakuha ninyo? Lahi ng pagabautismuhan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ug ang gasa sa Espiritu Santo. Iba ang gasa. Mao ni atong susihon, pamatiin ninyo. Sa panahon ni San Pablo, siya panahon ni San Pedro sa ilang pagpangwali. Sa buhat 2:38, pamatii ra gud ninyo ni pag-ayo nagingon. Ug kanila mitubag si Pedro nga nagingon, pag hinulsol kamo og pabautismo kamo sa ngalan ni Hesukristo
tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Unsa ang dawaton? Katong nagpabautismo, gasa sa Espiritu Santo. Akong balikon, ang tanang miyembro sa Seventh-day Adventist Church na bautismuhan na sa pangalan sa Espiritu Santo, pero dili tanang na bautismuhan sa pangalan sa Espiritu Santo nga nakadawat og gasa sa Espiritu Santo. Iba ang gasa, nga naman, tungod kay sa paghatag ni Kristo o paghatag sa Dios o gasa o kon mga hiyas o talento ngadto sa iyang mga sumulunod, dili man nagsama, dili pareho. Nga naman, tungod kay nagkalain-lain ang mga hiyas o mga gasa. Pamati iragod ninyo ning gisgutan sa Mateo 25, 14 o 15. Akong basahon na niya, pamatiin ninyo ning. Kay mahisama kini unya sa usa ka tawo sa dayon na niyag langyaw ngadto sa laing yuta, mitawag sa iyang mga ulipon ug kanila gipiyal niya ang iyang mga katigayunan. Tandaan nga ang atong Ginoo gipanginsama sa usa ka taong adunahan nga sa dayon niyang paglangyaw ngadto sa laing dapit, iyang gipiyal ang iyang mga katigayunan. Ug maghuna-huna ta kining pulong katigayunan, maari nga material gyud, like sa yuta o unsa pang mga propiedad diha. Pero kini nga katigayunan nga gipasabot, dili ni material nga butang, kundi mga hiyas, mga gasa, mga talento nga iyang gipiyal ngadto sa angay piyalan sa iyang mga sumusunod. Pamatiin ninyo ang 25. Sa 15 nagingon. Ang usa gihatagan niya 5 katalanton. Tanawa, pila gihatag? 5. Unya nagingon, ang usa 2 katalanton. Ang usa ang usa ang gingodi, ang usa gihatagan ni 5 katalanton ug ang usa duha katalanton ug ang usa katalanton matag usa sumala sa iyang katakos ug unya milakaw siya. Timan-ing ang mga hiyas, talento o talanton wala man nagsama. May gitagaan og 5, may gitagaan og 4, may gitagaan og 3, may gitagaan og 2, may gitagaag usa. Tapos kini gikahatag kini nga mga gasa gipanginsamang milakaw siya. Karon kung atong landion, imposible tandaan nga kini siya nga mga gasa dili ni pareha. Halimbawa, ang usa nakadawat og 5 katalanton, dili gina makatupong ni makalabaw sa ang 4 katalanton. Kung ang usa nakadawat og 4 katalanton o hiyas, dili pwede nga ang nakadawat og 2 usa makatupong o makalabaw sa nakadawat og 4 katalanton. Meaning nga adunay nagkalain-lain nga tumong, dunay nagkalain-lain nga katuyuan, mga hiyas, mga gasa nga gihatag didto sa iyahang mga sumusunod. Kung ato kunuragod ning basahon dinhi sumala sa balaang kasulatan dinhi sa Episo kapitulo 4 bersikulo 11 ngadto na sa 13. Na Episo kapitulo 4 bersikulo 11 ngadto sa 13, kung unsa man kining mga hiyasa, mga gasaha sa espiritu nga gihatag ni Kristo o gihatag sa Dios ngadto sa iyang mga alagad. Kung atong tan-aw dinhi ang gihisgutan sumala sa Episo 4:11 ngadto sa 13 niya, kung basahon na nag-ingon dinhi nag-ingon nag-inhi sa Episo kapitulo 4 bersikulo 11 og ang iyang mga gasa, tandaan niya, og ang iyang mga gasa mao nga ang uban mahimong mga apostoles. O niya og ang uban mga propeta, og ang uban ibanghilista, og ang uban pastor, og mga magtutudlo. So kining pagkapropeta og ang pagkapastor o pagkaapostoles nakita na sa kapanahonan ni Ginoong Hesus. Unya kini maoning mga gasaha. Unsa may katuyuan nga gihatag niya ning gasa, kay mga gasa ang uban mahimong mga apostoles, ang uban propeta, ang uban mga ibanghilista, pasabot magwawali,
Nag-ingon dinhi, ang uban mga pastor ug mga magtutudlo. Munang naay mga maestra, o magtutudlo. Sunod, alang sa pagsangkap sa mga balaan, alang sa buhat, sa pag-alagad, alang sa pagligunay sa lawas ni Kristo. So kining mga hiyasa, kining mga talanton, gibutang kinis Ginoo diha sa iyang mga alagad aron makabaton og kalig-on og pagkasangkap ang mga balaan, ang mga alagad sa Dios og pagsangkap diha sa lawas ni Hesukristo. Kay maingon nga kita mao ang lawas ni Kristo ug unya si Kristo ang ulo, mao kay kita man ang lawas gitagaan og nagkalain-lain nga mga talento, nagkalain-lain nga mga hiyas aron masangkap. Maingon nga ang lawas usara pero adunay nagkalain-lain nga mga bahin, mausab ang hiyas ug talento nga ihatag sa Ginoo nagkalain-lain pero usaray tumong ug katuyoan alang sa pagsangkap ug paglig-on sa mga balaan. Kung atong basahon ang 3, nagingon dinhi, hangtod makabot kitang tanan sa paghiusa sa pagtuo og sa kahibalo mahitungod sa anak sa Dios og makabot sa kahamtong sa pagkatao og sukod sa gidag-on sa kaupnganan ni Hesukristo. So kita nga nangalagad sa Ginoo naay mga sukod nga hiyas o mga talento nga gihatag sa Ginoo. So balikon nako, ang tanang mga miyembro sa Seventh-day Adventist na bautismuhan sa ngalan sa Espiritu Santo pero dili tanan lalakig babay nakadawat sa gasa sa Espiritu Santo. So ato na nang gibasa na ang mga kinini ang mga gasa. Well, kung ato gyud ning tan-awon pa dinhi ra gud basihon ra gud nato ni sa maor gihapon nga kuan, maor gihapon nga sa dinhi lang sa ang pulong sa Dios nga salin sa Episo Kapitulo 4:11 ngadto sa 13 kung giunsa dinhi pagsulti mas di ni ron makuan, dili ni ron matagaag higayon pagtapos ani Brother Abner Duray kinini ang ato ning ipadayon ugma just in case nga dili ni matapos karon. Well, dinhi sa Episo 4:11 ug 13 atong basahon diha sa nini nga salin sa ang pulong sa Dios. Nagingon matod pa dinhi akong basahon. Nagingon dinhi ang uban gihimo niya nga mga apostoles. Ito pa ang uban gihimong apostoles, ang uban po dua. Muna di managsama. Sunod, ang uban mga propeta. So diya sa pagpangalagad sa Ginoo naay makadawat ini nga gasa sa pagkapropeta. Sunod, ang uban mga magsasangyaw sa maayong balita. Mao na nga ang uban na mga magsasangyaw sa maayong balita ug ang uban mga pastor ug ang magtutudlo. Ingon niya na, nagkalain-lain nga mga gasa, hiyas o talento. Sunod, nagingon sa 12, gibuhat niya kini aron maandam ang mga katawhan sa Dios. Unsay tumong og katuyuan nganong ang Dios naghatag og mga gasa, mga hiyas sa Espiritu Santo diha sa iyang pundok nga nangalagad aron unsa mamalig-on, aron pagsangkap, paghamtong sa mga katawhan sa Dios, aron nag-ingon dinhi aron nga maandam ang mga katawhan sa Dios sa pag-alagad og aron motubo sila og mahimong malig-on isip lawas ni Kristo. Busa sa nangalagad diha sa Ginoo, may tuyo ang Ginoo sa pagtubo, pag-uswag, pagsangkap, mauna nga ang mga hiyas o gasa sa Espiritu Santo gihatag ngadto sa matag-usa sa nagkalain-lain nga tao, dili pariho, dili tupong. Nag-ingon sa 13, pinaagi niini pagkahiusa kita sa pagtuo o pag-ila sa anak sa Dios aron kita mahimong hamtong sa atong pagawi o mahisama kita kang Kristo. Ang mga hiyas o mga talento gihatag nas Ginoo aron sa pagkahamtong sa ato nga mga pagginawi. So ingon niini ang gihisgutan dinhi sa balaan nga kasulatan karon. Sumala sa nahaunang Korinto kapitulo 12 bersikulo 1 ngadto 1:4 ngadto 11 og sa 12 unya 27 ngadto sa 30 ato kuno ning tagaan usa og kanini ang pagtagad kini ang gihisgutan. Well niya sumala sa nahunang Korinto 12:1 kun unsay sulti dinhi akong basahon na mao ni ang gisulti sa nahaunang Korinto
Kapitulo 12, versikulo 1. O niya, 4, ngatos 11, 12, niya, 27, ngatos 30. Niya, ug mahitungod, ug mahitungod sa mga hiyas nga espirituhanon. Mga igsuon, buot ko nga inyo kining masabtan. Tanawa, naay mga hiyas nga gihatag ang Ginoo muna nga kung ang tanan na bautismuhan sa ngalan sa Espiritu Santo, pero dili tanan nakadawat sa mao o managsama nga hiyas. Nag-ingon ang 4 atong basahon ingon. Adunay nagkalain-laing mga hiyas apan adunay maurang usa ka espiritu. Muna nga ang mga talento, ang mga hiyas nga iyang gihatag, nagkalain-lain, pero dunay usar ka espiritu. Meaning kanang nagkalain-lain, magkaiba kana sila, lain-lain sabana ang ilang function. Karon, kung imong tan-aw dinhi sa mapananglitan, gisgutan ka ganina, ang uban mga ibanghilista, ang uban magtutudlo, ang uban mananambal, di man na pwede nga ang pangsyon sa doktor o kana na ang mananambal parihurag pangsyon sa mga ibanghilista. Lahi-lahi na, pero usaray tumong og katuyuan niya na. Kung atong basahon dinhi sa kinini ang 11, nag-ingon dinhi mo ning gisgutan. Kining tanan gidasig pinaagi sa usa og maorang espiritu nga nagaapod-apod niini ngadto sa matag usa sumala sa iyang kabubuton. So ang mga hiyas nga iyang gihatag nga gasa sa Espiritu Santo giapod-apod ni ngadto sa matag usa sumala sa iyang kabubuton, pero dili pareho, dili managsama, lain-lain og mga buluhaton, lain-lain og pangsyon, pero usara na ka espiritu ang nagadawat niya na aron pag-usa, paglig-on sa lawas ni Hesukristo. Kung atong padayunan, nag-ingon dinhi, kay maingon nga ang lawas usara og nagabaton og daghang mga bahin ug nga kining tanang mga bahina sa lawas bisan daghan sila usara ka lawas, maingon man usab niya na si Kristo. Kay pinaagi sa usa ka espiritu kitang tanan mga Hudiyo o mga Grisyanhon nga mga ulipon o mga taong gawas na bautismo ngadto sa usa ka lawas og kitang tanan gipatuhop sa usa ka espiritu. Kay ang lawas dili usa ka bahin lamang kun dili daghan. Kung ang tiil magaingon, mo na ning pamati ang gini ninyo ha. Kung ang tiil magaingon, mo ni gihisgutan dinhi, ha? Sadto pa naghisgot nagtiil. Adunay nagkalain-lain nga mga pangsyon. Karon, kining nagkalain-laing mga pangsyon, ang lawas dunay lain-lain nga bahin part, pero usara ang tawag usa ka lawas. Mausab ni ang gasa nga gihatag sa Ginoo nagkalain-lain, pero usa lang ka espiritu ang naghatag niana. Sa 27 ngadto 30 akong basahon nag-ingon dinhi, kamo mao ang lawas ni Kristo og ang matag usa kanyo bahin ini. Og sa iglesia gipahamutang sa Dios una sa tanan. Akong akong klarohon kinirbang word nga iglesia ang kunon kami malagi na. Ang pulong ganing iglesia pundok sa katawhan. Busa bisag unsang pundok ka matawag nag-iglesia. Nya nagingod dinhi gipahamutang sa Dios una sa tanan. Ang mga apostoles, ikaduha mga propeta, ikatulo ang magtutudlo, unya ang mga magbubuhat og mga milagro. Magbubuhat og mga milagro. Unya ang mga pagpangayog mga sakit og ang pagtabang og mga pagdumala og pagpanultig nagkalain-laing matang sa mga dila. Kining pagtabang og mga sakit, pag-ayog mga sakit, naay uban nga ang ilang pangsyon pagpangwali ra, pangtudlo sa Biblia. Dili nila pangsyon na ang pag-ayog mga masakiton. Naay uban nga ang ilang pangsyon unsa man ingod dinhi nga ang pagdumala, mauna nga naay katungdanan sa simbahan kay munay hiyas nga gihatag pagdumala. Sunod, matud pa dinhi ang pagtabang sa uban ay natural. Naay mga taong ina, wa man sila hiyas sa pagsulti, wa sila hiyas pagtudlo, pero ang ilang hiyas pagtabang. Muna nga makita nimo nga bisag dili gyud kwartahan, bisag dili gyud dato, mutabang gyud na. Unya kini ra bang tabang nga way tihik-tihik na kada maunay ako na kay ngano man iya nang hiyas. Sunod nagsulti pa dinhi nga ang pagpanultig nagkalain-laing matang sa mga dila. Ang mga apostolis mo na ilang nadawat sa una.
nagpanultig nagkalain-laing matang sa mga dila. But ipasabot, makasulti og nagkalain-lain, makalitok og nagkalain-laing pinulungan, and that is a gift of the Holy Spirit. O, balikon ako, tanan na bautismuhan, lalaki babae, sa ngalan sa Espiritu Santo, apan dili tanan nakadawat og managsama nga gasa sa Espiritu Santo. Kung paday nagbasa, apostolis ba ang tanan? Propita ba ang tanan? Magtutudlo ba ang tanan? Nagahimo bag mga milagro ang tanan? Ang tanan nakabaton baghiya sa pagpangayog mga sakit? Tigpamulong ba og mga dila ang tanan? Nagahubad ba sa kahulugan ang tanan? O mao ni, dili. Dili tanan ana nga naa ana nga naman gibahin-bahin kini nga mga talento o mga hiyas sa Ginoo didto sa iyang iglesia, sa iyang pundok, gibahin-bahin. Muna nga naay mga hiyas nga iya lahi, ang ubang pong hiyas iya lahi. Karon kung ato last ni nga ako nga tan-awon, Brother Abner, amuhabol na lang ko kaparang wa na ito bagon ani ugma. Sumala sa Roma kapitulo 12 bersikulo kininiyang 4 ngadtos 11. Roma 12:4 ngadto sa dili kanana ang 11. 8 niya Roma 4 o niya Roma 12 niya 4 ngadtos 8. Kung basahon niya unsay gi pasabot dinhi ni Apostol Pablo, nagingon dinhi, kay maingon nga diha sa usa ka lawas aduna kitay daghang mga bahin ug ang tanang mga bahin dili managsama og buluhaton. Muna lain-lain gyud og pangsyon, di managsama og buluhaton. Mauman usab kita, bisan daghan usara kita kalawas diha kang Kristo ug ang matag usa kanato isig kabahin ang usag-usa ug sanglit na batunan taman ang espirituhanong mga hiyas. Mao ni Brother Abner, tanan nakadawat na bautismuan sa ngalan sa Espiritu Santo, pero dili tanan nakadawat sa hiyas sa gasa sa Espiritu Santo. Nagingon dinhi, kinahanglan gamiton ta kini, kini kun propesya kinahanglan gamiton kini sibo sa gidak-on sa atong pagtuo. Kun ang pag-alagad sa atong pagpangalagad ang pagpanudlo sa iyang pagpanudlo, ang nagamaymay sa iyang pagpangmaymay, ang nagaamot sa mga pagmanggihatagon ang naghatag og panabang sa masibutong mga nagahimog mga buhat sa kaluoy sa kasaya. So naghatag og mga tabang ina, hiyas na siya nga gihatag sa Espiritu Santo. Karon kaning gipangutana ni Abner, nganong wa man lagi nakabanhaw sa inyong patay, wa may nakahimog milagro, kay kadtong hiyasa gihatag to ni Kristo ngadto sa iyang mga apostolis. Apan sa kung karong panahona, kung karon bang panahona, kadto nga mga hiyas nga iyang gihatag didto sa mga apostolis, ug dunay tawo nga iyang hatagan karon, makahimo usab pagbanhaw sa mga patay, paghimog mga milagro. Apan kami dire kay wa mamitagay anak nga talento, wa tagay nga hiyas, wa tagay anak nga gasa sa Espiritu Santo, ay natural nga di mi kabanhaw patay, dili pud mi makapalakaw mga bakol, dili pud mi makahimo og mga milagro. Apan kung kana nga gahom ugasa ikahatag unya pananglitan sa Ginoo samo, natural mahimo pud namo na kay gihatag na kay maumana ang pangsyon. Brother Abner, ug wa paghihapon ka makundinto palihog ipaluap ni dire na naman ko'y number nimo, ipaluap ni. Well, sa dili pa ay palihog kog li diha pastor, mapaw mo tag gukod na ning atong oras pastor oy. Okay, salamat Brother John. Onya may gabi gihapon sa tong mga higala mga suking tigpaminaw onya ato ning basahon dinhi karon ang ato ang mga viewers. Diha karon sila si Ma'am Pretty May Simon sa Australia, Engineer Ernie D. Kataya sa Dubai, Edward Generie sa Lambusan, Junior Nueva Clavis sa Bugo, Angelic Melene Montero. Diha sab si Pastor Dwayne Murphy Claves. Diha sab sa Kanluhangon or gimpilakan Kanluhangon si Gregorio John Pikit-Pikit. Diha sab si Lojinke Villosinio or Villosinio Figuaria Arua, J. Claves Faciol, Arman Barcinas Dinega, Emily Dilaw Hilig, Chris Jamin Jaime, Rosalito Mabini, Zeric Pastorobas, Giselle Lariosa Candilasa, Riti Samort, Rose Balag, Melinda Ilustrisimo Santillan, Ascend Advent,
Marjeline Ilustrisimo, Lizel Sagnoy, Iris Corpen, John David Rosalihos Caniar, PG Colastre, Roger Sagondo Raico, Julio Serino, Josephine Sarsaliho, Mai Ong Chan. Sa pagkakaroon mo nito nakita no katong mga nag-view nga wala magahatag og mensahe. Onya dinhi karon sa mga naghatag og message diha karon si Ascend Advent regards ko diha tanandong diha sab si May Joy Sirato, good evening. Trisjamin Jaime yang message mayong gabi ninyo mga brad. JJ Clavis Faciol from Butuan, good evening, watching from Butuan City, God bless your program. Diha sab si Rosindo sa Panta yang message, good evening sa inyo pastor og sa tanan nga naminaw sa radio og live sa FB, God bless. Niya diha sab si brother Ruel Tumakas. Ayang gisent, I'm listening. Diha sab si Darin Joy Bitos ang yang message, good evening sa inyo ug sa mga naminaw karon. Salamat ako ng pagumangkon pastor si Darren Joy Bitos. Yes. Diha sab si Edwin Iscario. Ang yang message mayong gabi mga brothers watching from Mansilang, Madrilejo, Cebu. Diha sumpay siyang message mayong good evening sa inyong tanan. Lanog mo kayo diri sa barangay Kaungkod, diri sa balay ni Tio Lino Tayaktak. Salamat. Diha sab Sister Aida yang gisent super. Diha pod si Brother Jeffrey Arrogante ayang gisent nato good PM. Sa pagkakaroon mao pa nato nakita sa atong monitor mga higala moadto ta sa unahan sa paghatag og dugang pagtagad mahitungod sa pangutana gigipabot dinhi kanato nga naghisgot mahitungod sa bautismo nga nakadawat naman kuno sa Blang Espiritu or tanan bang membro sa Adventista babae ug lalaki nakadawat na ba kuno sa espiritu. Kung magisgot tag bautismo higala mo nang saad nga madawat atong Blang Espiritu. Mo ni gingon diha sa gingon ni Ginoong Hesus nga magpadala siya sa Balang Espiritu mo tong na tungha diha sa Buhat kapitulo 2. Ako na lang lakturon kay jutain lang tag panahon no. Diha sa kapitulo 2 mao nay katumanan sa Blang Espiritu or saad sa Blang Espiritu nga ang mga apostoles didto sa lawak napuno sila sa Balang Espiritu. O dito nagsugod na nagpanulti sila mga dila o naglain-laing mga pinulungan. Gasa kadto sa Balang Espiritu or pagkatumanan sa Balang Espiritu. Sunod, ato na lang gihapong ilaktaw mga higala no. Adunay naglain-laing mga hiyas dinhi sa unang Korinto kapitulo 12 bersikulo 4 gibasan Brother John ganiha nya ato lang agian. Adunay naglain-laing mga hiyas apan adunay maurang usa ka espiritu. Unsa may hiyas nga gihatag sa usa ra ka espiritu or atong mabatnan sa espiritu? Dinhi nato makita sa Efeso 4:11 ngadto 13. Gisgutan sab ning Virgin ganina, nagisgot og ang iyang mga gasa mao ang uban mahimong mga apostoles. So dili tanan mahimong apostoles. Ang uban mahimong apostoles pero dili tanan. Unsa pa mga hiyas or mga gasa? Ang uban mga propeta, ang uban ebanghelista or magwawali, magsangyo sa balita. Ang uban mga pastor, ang uban magtutudlo, ang uban alang sa pagsangkap sa mga balaan, alang sa buhat, sa pagalagad, alang sa pagligon sa lawas ni Kristo hangtod makabot kitang tanan sa pagkahinyusa sa pagtuog sa kahibalo mahitungod sa anak sa Dios og makakabot sa kahamtong sa pagkatao sa sukod sa gidakon sa kahupnganan ni Kristo. Sumanay atong nahibaluan dinhi sa balang kasulatan mga higala. So, jutay na magigitag panahon mga higala, akong ihatag ang dugang panahon kang Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother Joel, salamat po sa pangutana nga gipadangat dinhi. Nagisgot gyapon higala og bautismo, nakadumdum ko na atong miaging semana mga tulong ato upat misulto kagabi Brother John ang paghisgot sa baptism no, murag na sinsilyo gito gayo. Karon nagisgot gihapon ni og mahitungod sa bautismo nga nagisgot og bautismo gyud sa paghanay bautismo sa ingon niya nga kamong mga membro sa Seventh-day Adventist lalaki ug babae nakadawat na ba mo sa bautismo sa Espiritu Santo? Unya ngano nga wa man lagi sa inyo nagbanhaw og patay, wa may nagpalakaw og bakol. Mahimog milagro. Okay, daghang salamat no. Ang iyang giyuho bautismo sa Espiritu Santo. Ang sugo ni Ginusos Mateo 28 bautismuhan sa ngalan samahan. Ang sa Seventh-day Adventist sigalang gisunod
Kompleto gining bautismo ha. Kani nga bautismo nga gisunod sa Seventh-day Adventist kanang giingon din giniginusos. Mangutana mo og kamo nabautismuhan mo sa ngalan samahan. Oh, nabautismuhan. Nabautismuhan mo sa ngalan ginusos. Nabautismuhan kay ang sugo dia bautismuhan sa ngalan samahan sa anak og sa Espiritu Santo. Nabautismuhan ba sa Espiritu Santo? Nabautismuhan higala. Pero ang ilang pangutana makapangayo bag masakiton, makabanhaw bag patay. So wala mi ana nga hiyas dinhi. Kami dirin tulo murag wa mi anang hiyasa, wa mi tagaas Ginoo ana kay di man gud kita mo'y magbuot sa gasa. Sa magud anang naay imong silingan nga kaslon. Kisa may magbuot sa gift. Surprise man na ang gift. Ang Ginoo pod sumala sa atong mabasa dinhi sa unang Korinto 12 bersikulo 11. Kining tanan ginadasig pinaagi sa maurang usa ka espiritu. Nagaapod-apod niini ngadto sa matag usa sumala sa iyang kabubuton. So, kabubuton sa Espiritu Santo ang paghatag o gasa ngadto sa mga katawhan sa Ginoo, no? So dili kita may magbuot. Mabuto ta lakbitan ni Brother John kaniha kadtong mga talanton, nay 5, nay 2, nay 1. O dili managsama higala o talanton o hiyas. Pero ngano man ang ingon ana aron sa pagsangkap diha sa iglesia or sa katawhan sa lawas ni Kristo. Kay ang lawas ni Kristo, ang iglesia, gitandi na sa usa ka lawas nga gisangkapan sa naglain-laing mga bahin. Munang dunay uban gani, mga tawa man hiyas na tawana, nabautismuhan munta na. Ang kana di ang pagpaminaw. Hiyas man sa wa man sa lami og ang hiyas gihatag sa tanan pulos maing musulti kaysa pa may maminaw. So kanang pagpaminaw gasa na. So naglain-laing mga gasa giapod-apod. Napoy gasa sa pagpanambal, na may gasa sa pagpanghilot, may mahilot og piang. Naglain-laing mga gasa dili parehas. Pero kanang tanan gituyo nos Ginoo aron sa pagsangkap sa panginahanglanon diha sa iglesia mga higala. So ang ato lang nga buhaton sundo nato og unsay gisultis balaan nga kasulatan, no? Humanta na bautismuhan atong buhaton nga kinahanglan magkinabuhi na gitang bag-o bag-ong kinabuhi pagkinabuhi diha kang Kristo Jesus o niya samtang paabot kita siyang pagbalik magkinabuhi ta subay siyang kaubuton aron nga sa iyang pag-anhi takos kita nga musugat kaniya o mo uban kaniya ngadto sa langit nung ginharian nga iyang giandam alang kanato. Ano man tayo migala ni apay message ni nga midangat pero unya tanan ni basaha tungod atong panahon apike. Okay, no, di karon usab si Brother Joel Tumakas. The gift of the Holy Spirit is given to everyone whom God reveals. Di asab si Ronald Duran na ako'y nakaila mga brad nga nakabanhaw og patay gani usa siya ka magwawali nga si Brad Dukting nga human gianak ang iyang kamanghuran nga bata nga patay na pero dakong kahibulong sa nurse ug doktor sa bantayan Abanatayan Hospital kay nabuhi man ang bata nga patay na nga gianak pero dili lang mga hambugiro ang mga SDA mao nga wala kayo na mahibaloi sa kadaghanan. Okay, salamat no. Nya wa naman gyud tay time nga nahabilin mangigala aniya atong theme song. Mga higala mag-ampo kita. Dalangpanan og makagagahom namo nga Dios na sa tronos kita sa langit daghang salamat sa imong pulong. Tuguti nga magahatag ka kanamo og nagkalain-lain unta nga mga hiyas aron among magamit sa paghimaya og pagdalay diha kanimo apan kami mosunod ug mosubay lamang sa imong kagustuhan ug kabubuton. Salamat nga imong tubago nagihatag ang among mga pag-ampo tungod lang kang Kristong matuod nga Dios nga among manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mga higalas kahanginan. The Bible may hurt you with a truth, but it will never comport you with a lie. Okay, kini si Brother Libby Clavis. Magpasalamat kaninyong tanan sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga YouTube channel sa kini ang maing balita og Jesus is our hope. Palihog, i-subscribe ninyo,
share niyo, like, comments. Thank you kayo. Ang Diyos magpanalangin kanatong tanan.